Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gitawgan ni Wilma si Phoebe o gibritaan kini siing manakita pag-usab ni Chito Villa. Si Sir Chito Villa? Oo. Hapit pa mi mag-trokis kay nangilog sa akong pwesto nga parking na. Mao ba? Unya naglalis gid mo. Primero, presko man gud uy, may pagkabastos. Aw, bastos gyud yang dating para nako ba. Pero kadugayan, okay na mi. Ha? Kasi okay na mo. Peace na mi ba? Friends na mi. O naaron siya sa food court, nag-lunch. Ganahan mo gud na si diha. May pagkabugoy mong guwid. Pero cute siya, Mars. Di ba no? Ganahan ko ni Chito Villa, Mars. Unya, di ka mare? Napa siya? Hay, mandaerong ka. Nagpalit ka makagata sa bata. Ano ni ingon magkaganaa pa siya? Unsa man, nagkuyog di mo ron? Uy, na siya sa food court. Kay mukaon ko no, mag-lunch. O malantaw ko rin siya gikan sa akong gibarugan. Ah, mao ba? May kauban? Murag na Murag, iyang boy tingali. Mao ba? Sugo-sugo na niya, oy. Mao gyud. Kay mao may gisugo pagbabag na dito sa tapit unta nga parkingan ako. Mo nga naglagot kay kuy. Kanya okay naman ka mo, Mars. Friend na mo. Okay. Oh, may number maka kaniya. Okay. Ano di ko, oy. Magkita rami og mas yang opisina. Okay, Mars. Sige, bye. Baot na lang ka. Sige, bye. Bye! Crush tuod ko ni Chito. Pero wa tingali siya makasabot. Maghuwat lang ko. Pero, ambot og tayo pasagka ko niya. Ay, naunsa na ni. Nag-ilusyon ko sa akong boss. Ipahimota nga akong gikumpra nang. Daghan lagi ning gipalit mo dai. Igog ka kigatas og daya pira inday glina. Si Bao ka na nang maibog mo nitas ubang palitonon. Iapila na lang sa nak mga chicherya. Ingan man, toiletries. Pangbanyo pa yun. Ipahimotang na palihog nang ha. Ko anday, may niabot na sa ang bill sa suga sa kuryente ba? Naman yun na matagbuhan. Ang tubig. Musunod gyud na. Magsunod man na silag susi sa kuan kanang kontador. Hay, hindi mo ibutang ang resibo nang. Ipakita ko ng fee kun ni Ana. Oy, kisa maron. Nang, may tao sa silong. Susiha o kinsa. Lantawa lang des the race. O day. Wala na magbaser. Natoy tao. Nagpungko mag-usa. Duha sila. May paingo na sab sa baser. Day! Day, duha mo ni sila nasa silong? Usaban, ablihan ako ang gate? Day, well, na sila sa silong. Nakaila ka kinsa na? Ay, wala man muhangad. Aron mailahan unta na ako. Kanaugo na ako, day. Ay, nagablihin nang. Pulos rabat na babay. Tingalig unsay tuyo, anak. Pasag din na sila diha. Wa man magabli pa, King. Wa tingali tao sa taas. Nakakal magadoy. Nakakadugog ko kay nanay. Yang itingog siya. Sang tita lang. Kus galantingog ni mo ba, sang tita? Kaila ba ni mo ang anak sa iya si Uta? Oo. Si Daywil ba? Pero, dili man to yung tingog kay. Pati ba itong tingog kay niya? Wala ka katungog doon? Ay, bungol ko pa, King. Ay, bungol ka doon. Bungol taon ko. Sang pita na lang, biar madali ding tuyo na ako ug magka-komisyon ka pa. Nagijoy. Mayo! Dabil ba? Mayo, oy! Dabil ba? Tuplokon sab na ako ang baser. Nang aling,
May nagsangpit man na. Susi haragot pagbalik. Ako mga nang gisangpit. Nagkailan ako. Oh, day, kanaugon ko lang. Liilion ako, pero dili ablihan. Siguroon lamang nako ba? Oh, sige nang. Kinsa magit ka na? Ako no kataw. Kinsa mo? Dili ba ko mga ablig, dili ko makaila. Kaling! Ikaw na lang! Ako na lang, dipaking! Abi! Kay, importante kayo tuyo ni Lando! Kaysa nagtultol ni mo din hipakeng. Abi, sa lang! Ay anha lamang sa gamay nga gate pakeng. Ayaw diha sa dako. Dere bus gamay nga gate kay ablihan ako. Si Will ba ang gustong makiksulti ni Lando lang? O sabay pakigsultihan niya. Ay, padayon na lang ni. Dili bitaw may daotang tao. Kailan ba si nangaling na ko na eh? Dayon namin na nga! Ay, huwat ka dali. Pahibaw ko sa Wilma. Wilma, si Pakeng manreng, may kauban mo siya. May tuyo ko no. Ha? Pakeng, si Pakeng. Si Paking? Oh. Ha? Dayon ba? Dito nagbayo nyo dyan eh? Basta ka sila nang. Dali, dayon mo. Dayon Pakeng. Interesado mi sa yuta, Day Wilma. Palito na mo para sa among anak nga bag-ong binyo. Niingon man is Paking wanas mama o papa nimo, basin ko nung ibaligya nimo ang yuta ninyo. Aha. Bigyan kong menggo to yung silingan dito, Day. Ibaligya ko nyo dyan mo. Kuan. Makiksulti na ko ni Victor. Akong bana nuy. Ikay tagtungo, Day. Murang hukom magikinahanglan. Dili man na conjugal property ninyo magpiayon. Sa imo man ang mga ginikanan, di na kinahanglang makiksulti ka pa sa imong bana. Gusto kong mahibaw siya noy Lando. Gusto kong mangayo siyang opinyon. Angay bang ibalik ya o di ba? Sige lang noy. Balik lang unya mo. Pakuyog lang ni Paking. Hala, sige. Bubalik ko kano sa ani ang imong Mr. Day, ha? Sa Merkules noy. Ugma di ay. Merkules naman ugma. Day tuod no. Nalimot naman lang ko noy, uy. Merkules naman day ugma, uy. Nahala, sige. Balik lang ko, Day. Ay lang una, noy. Ay lang una mo pag-anhi. Kanang ni anagid si Vic. Aron di mo mahako. Ako, Day. Awas na pa yan ako kay di ba ko kakapayon. Paking, gipangita baya kang papa. Ikaw man day kauban niya dito sa amo, uy. Bitaw. Pero, piwisyo kay si Dodo Bilay, ay. Diyan ngo na magkutya. Paking? Buwa sa yung pag-unaw natin, ibalik sa pagkabata. Gusto na, Paking. May pahuway na si papa. Ayaw naghiskuti. Gano'ng katuot nga pa man si Vic? Miingon siya kay Merkules karon si Manaha. Apa na di ay kay Merkules naman. May kakulian ka asya siyang trabaho. Siya na ni. Wagit palibak ay. Hello, Vic? Love? Hello, Love. Sorry kayo. Sunod simana na sab ko magkauli. Nga naman. Nag-expect ko nga ugma ka mo abot. Wednesday man. May problema ba? Mili ba nga kong co-pilot, Love? Lain ni Poli. O dili ko tugtan sa among head nga muli. Sunod simana na, Love. Sorry kayo. Mao pa? O ti mahimo. Imo man ang trabaho. Okay ra. Nagkasabot ko sa imong katungdanan, Love. Salamat. Bingaw na kay ko ni mo, Love. O sa mga bata. Ako sab. Miss you na. May gusto ra ba untang mopalit sa among yuta, Love? Sa gamay namang luna ba? Katong gitukuran sa among bahay? Oh, nganong naunta man? Manghayo ko sa imong opinyon. Imo nang napanunod, Love. Ikaw ang magbuot.
Kuan, wa ko'y ideya kung pilay kantidad. Pero, nagkinahanglan ba yata karong panahon na og cash? May utang pa ko sa ospital pagkahitabo ni Papa. Japay bills, a kuryente og tubig. Magpada ko, love. Tingba na lang unya inig uli nimo. Ubay-ubay ra ba gyud tag mga bills karon, love? Mao nga hatagi ko sa imong opinion kung pila kahit kantidad sa bagbaligya ko sa maong yuta. Kinsa? Ni Noylando. Si Noylando ba? Siya ang gustong mapalit sa among yuta. Mga pila ka, love? Wa mo ko ideya, uy. Mga 200 square meters to. O niya na pagsulti ko na anak ko. Paabutan ko lang. Sige, love. Pero ay napapugong kung may lain pang mo leave, ha? Pawis, sab. Mingaw na ba kay minimo? Lisod kayo kung wa ka uban na mo, love. Uban ako og sa mga anak mo. Please. Una-una asab mi nga imong pamilya. Ano ba nakasulti ka maghihunana? Wa ba rin ko magunahuna ng may pamilya ko? Mao bitaw mi trabaho ko pagkayo kinaa mo. Naagka, ug ang mga bata. Wa ko magkagusto sa puntos siya mo sinultihan da. Ngano ba? Sorry. I'm sorry, Fig. Basta. Mas gusto ko nga magkauban ka lang. Ni akaduol na mo sa imong mga anak. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!